Gahapon Ebanghelyo, Joel chapter of St. Luke chapter 14, dito miadto si Jesus bisita sa iyang lugar nga gidak-an gipuy-an ug diha nagdako ang lungsod Nazareth, ang lugar ni Mama Mary. Unya dito pagsulod niya sinagoga iyang gibasa ang basahon gikan sa basahon ni propeta Isaías nga ang kaingpitan sa ipanagda sa propeta miabot na. Unya wa siya tuuhi sa mga tao. Kaya naman si Jesus pamilyar kay kanila nga si anak siya ni Jose ang panday, anak siya ni Maria, etc. To pamilyar para kanila ang Ginoo nga di sila makadawat sa iyang pamulong tungod kay tagadiha man siya. Unya wala ni buhatan ni Jesus ang iyang milagro kay walay pagtuo ang mga tao. Moingon si Jesus nga ang usa ka propeta tinahod bisag diin gawas lamang sa iyang lungsod. Gisalikway siya sa iyang katagalungsod, gisalikway siya sa iyang mga kaparintihan dito sa Nazareth. Unya karon adlaw ang Ebanghelyo sumpay gihapon ngadto siya sa Capernaum din mo nang iyang permanent address after sa Nazareth. Diha siya nagsugod sa ministry din sa Capernaum, lakeside nga town sa Galilea. Unya dito as naandan sa maghapon sulod si Jesus sa sinagoga diri usab sa Galilee naandan ang sulod si Jesus sa sinagoga og adlang mapahulay kadto ug dunay tawo dito human siya nagsangyaw na tao gagiyawaan. Unya kusog nga singgit ingon siya, Jesus nga taga Nazareth, unsa imong tuyo kanamo miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugon sa Dios. Maay paning panuway, nakaila ka sa Ginoo. Ug maay paning panuway misud simbahan, misud sa sinagoga. Nagay kanato nga di mo ta mga panuway pero dili mo simba. Kunyo tamay bo nga sud karon mga nato mga panuway. Kining panuway sama siguro sa Ebanghelyo kadtong Domingo anniversary nga kutob sa mubabag sa plan sa Dios mo nang mga panuway. O kining mong taong ka iposes o panuwayan yawaan nga singgit siya, kaila siya iyang ga-identify ang Ginoo nga siya ang balaan. Unya ingon si Jesus hilom kanato bitaw kanang sa balay magsaba-saba kay mga bata mingon man ta nga magsaba-saba sigit-sigit ngali mingon ta nga saba ang bata mo samot og sigit kay mingon ta saba diha. Pero si Jesus sa diha nagsaba-saba kining maong ipanuwayan mingon siya hilom. So mihilom ang maong panuway umigawas sa tao ayang gisudlan. Ang panuway mo gamit og medium ang tao. Pila na katuig sa akong ministry diha sa kanang exorcism. Wala pa na karon ng seminar, wa pa have the kanang orientation about deliverance. Pero I have practiced it in 16 years in Surigao. Walay panuway kana walay giposes nga gisungayan, walay giposes nga nausab ang panagway nga nahimong kanding, nahimong baboy, wala. Tungod kay ang panuway muhimo mo gamit og tao as his medium diha sa pag saba-saba o parang pagbabag sa plano sa Dios. So makita nato nga tao gapon wala mo na magsingit-singit diha, magsakit-sakit kisi-kisi, wala kay nahimo nga na-deform. Tungod kay ang panuway musud sa tao ug iyang iposes ang tao, musa ang tao mubuhat og dili maayo. Kita we look healthy pero usahay at times kita panuway kita sa katao pero kanindot ning panuway di kay hinimbahon Kanindot ning panuway dinhi kay nakaila sa Ginoo nga siya
ang labing gamhanan, balaan. Unya sa dihang giayon ni Hesus ang maong gipanuwayan, poses iyang ang mga tao, reaction sa mga tao, they were astonished, natingala sila. Tingala siya sa gibuhat ni Hesus nga unsa kining pagtulon-ana, may gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. So may gahom siya. Credible ang isulti ni Hesus. Doon na siya credibility. Ngano man, tungod kay siya una anak sa Dios, kaduha kanang he preach what he teaches. Kanang muna ang kansa Ginoo nga iyang gipuy-an ang iyang gisulti, muna ang credibility sa tao naa sa iyang gibuhat. Unsa iyang gisulti, muna iyang gibuhat, muna ang sa kredibilidad sa tao. Kanang credit to the owner, basa nako, and I posted it on my Facebook, nga I can't hear what you are saying because I can see it in your action. Ang kredibilidad sa tao naa sa imong buhat. Mag-unsa man ka magtudlo kung wala nimo buhata ang imong gitudlo mo na ang less credible. Ang mga Parisiyo magtudlo sa balaod tungod kay ang ilang gisangyaw wala nila makita sa buhat. Mo nang ingon si Jesus nga kanang sunda o tumana ang ilang gitudlo pero ayaw sunda ang ilang buhat. Kaya Ginoo na kasabot sa discrepancy between unsay ilang gisulti, unsay ilang action. Again, I would say, I can't hear what you are saying according to the one I quoted because I can see it in your action. Hinaut ta nga atong pagsimba karon makita diha sa buhat ni gawas nato simbahan, makita ang pagkamaluyon, pagkapasayloon ang gibuhat ni Jesus aron ingon mga tao wala manigiyawaan kini balaan na tao gikan simbahan tungod kay buutan siya